Welcome sa Bisaya Cooking. Ciao! Karon maghimo ta og mango float. Uso kayo ni sa karon kay ting season sa mangga. So tara, sugdan na nato. Ato anda mga tuong 2 packs of Nestle cream, katong dagko nga pack. Ato na ni siyang iwis. Muna siya ang sekreto para mulutaw ang inyong mangga. Muna siya makapapaga sa cream. So muna siya dapat ang inyong texture. So kani siya nasudan na ni siya hangin gamay. Yan ito ibutang to 1 can of condensed milk. So ito na siyang i-mix sa katong cream nga giwis. Then usa ka plato magbutang ta og fresh milk. Kay since baga man atong cream, dili ito siya makapabasa sa atong graham. Atong buhaton ato ito sa batong graham sa ato ang fresh milk. Aron ini kaon humok ang graham. Ato na siyang buhaton sa tanang graham. Kaya kung dili nimo iwis ang imong cream, makabasa ang cream sa imong graham actually. Pag ganahan man ta mo float ang ato ang mangga, muna ato ang buhaton nga giwis na to ato ang cream. So nagamit mi gunting, kutsilyo aron mapikas-pikas ang mga graham aron masud siya sa ato ang sudlanan. So mga ginagmay nga mga bakante among gibutngan og crushed grahams. After sa graham, pwede nato ibutang ato ang mixture sa condensed o sa cream. So patient lang ta ani. So yun ay nagbutang ang mga cream. Then magamit tag spatula aron ma-spread siya evenly sa ato ang sudlanan. Depende ninyo kung sa kabaga inyong ganahan. So pwede rin mo magdugang og cream kung nipisan pa mo sa cream, then spread lang using spatula. And after, auto ibutang ato ang mga mangga. So be sure nga atong mangga tamis. So ginani na mo pag-slice o ginani po na mo pag-arrange. Depende ra pod ninyo kung unsaon niyo pag-arrange. But so far sa akong nabawaan, inanion siya. So after that, magbutang na buta sa graham nga naay fresh milk. Pagkatapos po ibutang ato ang cream o condensed milk na mixture. Same ra gihapon, gamit ang spatula aron ma-spread ang cream. Kaning spatula gamit kay ni siya kay dili mo pilit ang atong gatas ani. Then instead nga mangga ato na nagbutang ato ang crushed grahams. Para dili matabunan totally nga ato mangga o graham o dindot sa tan-awon. So atong paningkamutan nga atong ma-cover tanan kay maka-add pud ni siya texture ni kaon sa mango float. And after na nato ma-fill in tanan og crushed graham, pwede ibutang ato ang mangga. So same gyapon ang arrangement. So makita ninyo nga vibrant kaya itong mangga, was natabunan sa graham. Ato lang tapingan gamay o graham nga crush, pero dili lang kayo daghanon aron mo gawas gyud ang pagka-yellow sa mangga. So after na, ato ni sang tabunan og plastic. Then ato isang i-freezer for 4 to 5 hours. And after 4 to 5 hours, pwede na ito ni-serve. Kuha lang kong slice sa ato ang gihimo nga mango float. Ato na sa ibutang sa serving plate. So muna siya ang ato ang mango float. So nakita ninyo ang layers sa cream, graham o sa mangga. So muna siya resulta sa pag-wish na to sa ato ang cream. O patalawan ng wife, pwede mo mabuhat ni sa balay, sayon ra kayo.
Ang ganan ra akong wife. See you sa atong next vlog. Ciao!